Bisan asa ang Ginoo adunay kahayag, tungod kay siya ang kahayag. Pero nganom aduna may kangitngit, mao kana siya ang resulta sa walay kahayag. Ang tao dili ganahan sa kangitngit, mga kaigsunan ko, tungod kay diha sa kangitngit ana ang tanang klaseng matang sa mga daotan, ug dili kita gusto ni ana, tungod kay ang gusto nato ang kahayag, ang anaa sa kahayag, ang pagkamalipayon. Pero adong usahay mudaog ang kaaway, mao nga kita maglinapason, daghang mga binuhatan nga dili maayo, ug diha nitungha ang utlanan, tungod kay kinahanglan nga walaon kana sa Ginoo ang kangitngit. Ang utlanan mao ang kamatayon. Pero kung anaa ikaw sa Ginoo, aduna ikaw kahayag, aduna ikaw ikaduhang kinabuhi ihatag sa Ginoo sa mga tao nga nagsunod kaniya. Maayong adlaw kanatong tanan.